Ato dito, bro. Kana sa lang duha? O nya, ha? Tulo ka, bok? Dito. Kana sa lang tulo? Yan, day. Doon ay tulo ka klase ang kalibutan. 3 kinds of world. Pila ka, bok, ang kalibutan? Tulo. Una, supernatural world. Sa una? Kusga. Kinsa maning naa sa supernatural world. Doon ay supernatural gift. Doon ay supernatural power. Ang Ginoo. Kinsa pa man? Ang iyang mga anghel. Kinsa pa man? Ang mga santos. Asa nagpuyo ang mga santos sa Ginoo? Og ang mga anghel? Tuwa sa supernatural world. Ang ikaduha, preternatural world. Sa ito ikaduha? Preter. P-R-E-T-E-R. Preter. Natural. Kusga. Para hindi mo malimot. Kung sa ikaduhang kalibutan, kini nga kalibutan, preternatural world, superior pa ni sila sa atua. Kinsa man eh? Mao ni ang mga fallen angels. Kinsa ni? Mga nahulog nga mga anghel sa langit. Si Satanas ug ang iyang mga kampon. Asa sila nga kalibutan? Preternatural world. Kinsa ni? Nangahog sa langit. Ayaw dyan mo kalipay, ingnon mo, hulog ka sa langit, sister. Kay si Satanas, ay nahugi ka sa langit. Kay nausba, kinsa ko, hulog sa langit. Kinsa rin nangahulog sa langit? Mga demonyo, preternatural world. Morning mga agta nga naa sa inyong akasya. Morning mga white leading itom nga naa sa inyong CR. White leading itom. Mga higante nga diwindi nga naa sa inyong bundo. They are preternatural beings. Unsa sila? Doon na po sila ay preternatural power. Unsa sila? Doon ay preternatural power. Unya, kita day, kita wagtag ikatulong nga kalibutan. Natural world. Unsa ta? Munang natural beings. Kinsa ni natural beings? Kanang imong tapat. Ikaw being ka. No. Natural being. Nakaron. Daghan man tang nadunggan nga mga hiling-hilig. Daghan po tang nadunggan sa kalibutan nga mga faith healers. Mga albularyo. Diin gikan ang ilang gahom. Hoy. Gikan sa supernatural or sa preternatural? May ka-bright ninyo. Maunang ang mga albularyo magpadugo. Oy, doon na kay kauban dinhin ay nagpuyo nining maong balay. Kinahanglan maghalad tag puti nga baboy. Puti nga manok. Yanong puti man sad. Kay puti tag itlog. Talawan ta. Taslakan ta. Tinuod dili. Satan is real. Unya, munang ilang halaran ni mga engkanto, yan na sa mga kahoy. They are fallen angels. They are preternatural beings. Munang ilang halaran, kaya nga naman, ang paghalad mo na pagsimba sa mga preternatural beings. Di ko mutuon na, Father. Dahil albularyo, suko na ko. Dahil siya ganahan ako. Kaya ba mo, kanus alang na matikdan o na-convince ang mga albularyo, dili sa akong tok. Nag-react diri. Brad Kaloy? Halo ko kuha rin, Brad Kaloy. Ato, kuan. Nag-react. No. Normal ra na. Kaya mga yawa, hadlukan. Hoy.
Hadlukan mo. Liwat mo siyawa. Brad Kaloy, sa Brad Kaloy. Pada ito lang ipapray. Ato sa private room. Te, dadalan rin sa kilid, te. Sa may, isog ng tinanawan, no? Lubat-lubatan na. Sa may lain. Napay lain? Napudas, usa? No kabuk day? Ha? Pila kabuk? Ibuwag lang sila, ha? Ibuwag lang. Tulo kabuk? Ay lang, videohin ninyo, ha? Maguba inyong cellphone. Ako lang videohin, di maguba inyong cellphone. Ay lang yung videohin sila kay masuko na. Ang mga yawa, nagtago-tago ka rin. Yung videohan ninyo, masuko sila. Mingon ang yawa, videohin ko. Mapriso ka. Agoy. Masuko na mga yawa. Onya, ato lang dito sa kuan, ato lang sila ilain, ha. Alsaha lang, bro. Alsaha lang ninyo. O nagkanin din sila? Ano ka? Ato dito. Ano sa nay private room sa to dito, no? Ito lang dito, Pats. Ay lang sila, idungan, tagsa-tagsa lang. May ubay din na. Nasa edison, no? Ha? Ha? Itong secret niya kwarto. Ato dito, bro. Kakana sa lang duha. O niya, ha? Tulo ka, bok. Ito. Kakana sa lang tulo. Yan, day. Okay, pang lingkod na mo. Balik mo sa lingkuranan. Hello, mic test. Nihinay lagi microphone. Hello? Nihinay lagi microphone. Bro, nihinay microphone lagi. Kusog to ganina. Hello, mic test. Ay, panlingkod na mo. Mga marites. Amigo Mirasol. Pwede kiri? Kusog re? Hello, okay re? Kusog-kusog re? Ay, panglingkod na mo mga Mirasol. Mga marites. Dito ko sa manggo sa tubig, dahil nitundog kalit. Poses di ay, nasuko na ko. Nganong ni Amanas Darwin din he. Uli, dito sa inyo ha. Dito sa manggo sa tubig, idaan nila, nag-deliverance nila, ningon ang mga demonyo. Nganong ni Amanas Darwin din he. They are my people. No? Yan nung nakaingon ang yawa, daghan mo habaak. Uy. Honestly, normal ra na mo. Kay mga yawa, inig-abot sa team, tungod kay doon namin knowledge, kung saon pagpalayas nila, musipat na ang uban maitom ang mata. Di nakatutok. Mahadlok na. Musinggit na. Kay yawa, talawan. Basta, doon na kay knowledge. Ganuman, knowledge is power. Kung saan knowledge? Kusga. Nyagwa kay knowledge. Kili-kili power radyo ng naanay mo. Inigana na yung mga tumba. O karong gabi una, among dugangan inyong knowledge. Nga naman, ang mga tatay, mga nanay, doon na sila'y authority.